siya is ako ang first pag-umangkon. So, ato siyang welcome. 3, 2, 1, let's go! Hi mga katahong! So, karon amo ang video is all about Pancit canton with egg and juice. Pancit canton mukbang question and answer. So, namin gi-prepare nga 20 questions, 10 iya ha, then 10 po dakuha. So, let's go! Kaunti guys! First question. Akong unang pangutana kay, unsa may feeling nimo nga ikaw ang kinamagulangan sa inyong maigsuon? Kara. Kira? Say favorite ni mo. Food? Isiya nga manok. Sudan? Ato. My second question is, kinsa man mas love nimo, si Sidsid or si Abigail? Both. Both? Okay. Hindi say feeling nga nag-serve ka sa simbahan. Ang feeling time. Good. Okay lang. Makaserve sa tao, makaserve sa Ginoo. Good. Ako ang third question kay, asa man ka mas mahadlok? Sa imong daddy or sa imong mommy? Daddy. Ano naman? Iya kong katawan-katawan. Tignan ko niyang mata. Ay, third question is, kung may jowa ka, wala. Hmm? Kung may jowa ka, wala. Wala. Because, kasabaan ko niya, mama. Anak man ni mamang ulat mo pa ni mamang. Alam na dito ang medyo. Nakawad na takya. Akong fourth question kay, nana kay crush or wala? Wala. Weh. Atek. Wala na yun. Okay. My Fourth. fourth question, nag-TikTok ka or wala? Nag-TikTok. Guys. Anong sayaw mo? Sayaw. Oh, bala mo sa akong TikTok account ka na. Bataan ako dali Huwag iyapon. Napod siya yung TikTok account. I-follow niya siya. Akong fifth question kay... Hanglay? Akong fifth question is, unsa man imong gusto nga trabaho pohon? Engineer. Wow! Good. Looking forward for that. Ikaw, Fifth question. Anong ginagawa mo sa school? sa school? Matulog! Joke. Pumasok, tapos pumunta ng kantin. Kakain. Kaon naghapon. So, pagkabalo nimo nga babae na imo kaduha nga manghod. Unsa man nimo na feel? Nga na kay babae nga manghod. Feel Feel great and good. why? Alang kayo. Kapila na ka nakasakay o barko o Barko? airplane. Actually, mga katahong, wala pa ako nakasakay og airplane. Kuan pa. Barko. Ikaduha pa. 2017 o 2019. Seventh question. Kay. Nakay mga ka-chat sa imuhang account sa Messenger nga babae or wala? Naa, si Ateria. O ikaw. Classmate. Wala. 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 Okay. Unsa imong pinakaganahan nga dula? Dula. App. Game. Sa una, ganahan ko og ML.
Wala na ko ganahan nga dula. Naala ka. Wala, uy. Unsa man nimo kalaw si Mama ni o si Papa B? Hundred percent. Si mami po. Dali. Next question. Go. Ikaw na. Ako pa. Yan. Birthday. Akong birthday is September 28. So, hapit-hapit na pag may birthday niya. Birthday tayo. September 30. Kung dili ka gadula og ML karon, gaon sa man ka. Dula. Good friend. Good. Pag mula ka mo, makagusto mula. Sa Philippines o sa gawa? Wala apil gawa sa Pilipinas. Sa Manila. With family. My last question for you is masad ka kung dili ka tugtan sa imong daddy kung gusto ka mulaan? Masad ba ka masad? Ano? Kami ni Sid. Ako pa. Ako, di ko pala ako si Sid pala ako. Sid yap. Pag lingot ko laag Sid. Di ba niya ko mula Sid? Basta mo ko. Alaya on. Di na lang pa laag ni. Kami doon ni Sid. Kami pala. Okay. Unsa ang pinaka red sa inyo? Huh? Unsa yung pinaka red? Isa? Ano tayo ay pinaka red? Tama yun ay? No. Ako? Siguro ang mo. I don't know. Kami dua. So that's all about my video. Thanks, Shan, sa pag-uban sa ko akaron. Follow si Shan Rolansi ang Facebook account kani guys. Unta, nag-enjoy mo sa mo ang video sa mong Pansit Canton mukbang og na mo yung mga nahibalaan about sa mong live. So like sa kong pag-umangkot sa. Thank you for watching. Don't forget to Like share. and subscribe. Bye. Sa tahong. Love you.